karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Balag Tiki. Noy, kumusta man? Gitagaan ka mag-address sa itong babae? Oo, sir. Gitagaan ko na itong gengan lanog wasay. Ay, niyaw. Isuwat na ko na yung papel. Oh, may nga itong gwapang babae, sir. Ay, iya ditong amo. Ang Binoy. Ay, excited lagi kay ka, Sir Jeff, no? May nga ba ya itong gwapang babae, sir? Siya si Laura. Laura? Laura? Oh! Laura, sir. Hala. Si Sir Jeff, oy, mapahiyamon kayo. Eh, nakita na kong malipayon ka, Sir Jeff. Pero, una-una asab nga, naminyo na kanya dong Ma'am Dayan, nakasal mo. Norberto. Ay, hala! Mga hala! Kadaghang hala ini, patay! Nga naman to? Nga naman yun, ay nga mihatay bangko sa tao og address ni Inday Laura dito sa syudad. Hala! Mga hala, Ginoo! Si Piat na ni Ginoo! Si Piat na swasay! Tingaling tulisan tong tawhana! Katuganahang dako! At buguan ako, Ginoo! Bogos ha! Pahipik ko gamay Ginoo, lilialan ko dre. Nga nung nihatag magkong address tao na tawhana. Pero, gitagaan kog bingka pinaliki og budbod pinatuyod. Hala! Saan naman lang niya lami masagod ni God. Si Jun Puhanis magka nagluto at bingka ha. Bantog na. Asus nindota. Baratuhan na ba? Lami nga barato. Bantog na. Dako kay liki. Hiliki liki si Jun Puhanis na. Oy hala. Oy. Tawagon ko si Tirang sa telepono. Tawagon ako sa cellphone be. Hala. Or out of coverage area. Please try your call later. O seka! Number you have dialed Yaw-yawan man tani ba? ended or out of coverage. Tinaron nito yo ko! Please try your call later. Di na ako makontak si Tirang da. Nayaw-yawan hinoon ko atong operator daw. Hala! Oy, Tirang! Anong di na magkamakontak day? Unsam sa ni babayhana. Gasilag balik-balik. Or out of coverage Hoy! area. Hampakon tanong karon. Nagkadungog ko. Bebe. Pag-ngonti ka cellphone na kami. Hala! Unsa ba ka itong tawana? Ngano nang ngayon mo siya address ni Inday Laura? Kaila ko no sila. Duda ko, Ginoo. Nawang ko. Nagduda ko. Duda ko ini. Kaos ko bingkang Jun Puhanis ay. Pinakuyot. Kaos ko bingkang pinakuyot be. Hay naman to. Lamiado ay. Ayaw kayo ka lisulisura sa paghatag ko address at wasay na Ay, nihatag man dayon, sir. Akong gingnan nga, kailamin niya itong batanong babae nga nagpuyo dito. O niya, Ay, tagaan ako bingka. katumbig ka nga ito na palit ka gani ha? Ay, oh God! Nako, probagay og nimtag tong namaligig bingka da. Nako kayo litra sa iyang pangahan. Huwag mo kabantay na yun sa akong giguto na mabug ko. Mao. Ang imong una-una nga moabot na tadtong karang mansyon. Gusto lang, sir, dako kayo nga, sir. Nga, ingunanin na suwat ay nagbantayan ko kayo palitok yun. Kuhan, sir, ka ng bingka
napadyo pa kape na sumpay tong John Puhanes at your service as kang buhanga. Ay, Dagad galing konsihal tong tawhana na. ay, ambot lang ka. Day, matultulan ko na yun unya siya. Oh, Makitaan ko na yun siya unya pag-usapa. pastilan. Ha? Kinsa, sir? Ambing ka? Ah, dili na eh. Ah, Agatong babae, si Laura Liberto. kaingon ko ba katumbing kang dako kang litra? Aw, ang gwapang babae di ay nga si Laura. Abi ko si John. Nindagbing ka, pastilan. Day. Dayosto na dayoy. Di lagi yun na makatabang ang imong mga luha, day. Paila ka lang una ko ng utang akong dughan tungod sa kagul. Kung iluong ko lang ni tingaling, tila'y mamatay ko sa kagul. Oh, sige, day. Pero dayoy, Nagsunod-sunod ang namalas akong kinabuhi ng tiran. Una, nawa na ako ang akong bana, si James. Nga mauna lang unta ang nagpangkaong nagbahan na ako. Ang ikaduha, nasakit ang akong anak. Umay na ng gani kay naulian pa si Francel sa iyang sakit. Ikatulo, niluka pa ang among negosyo. Tungod kay dunay taong muguba ni ini. Ug ang mansyon na sunog. Ug karon. day, naluoy na gyud ko nimo, day. Day, nga naman. Dili ka si Aqualos ang naghimo nining tanan ng tirang. Aha? Siya ang responsable nining tanan ng tirang. Siya. Laura? Si Sir Aki, day. Ni Asia. Ni si Sir Aki, day, Laura. Aki, Sa ba'y nahitabo ni mo, ha? Ganun nakila ka man. Ano problema, ha? Aki. Bebe. Sultihi kog unsay nahitabo. Wala kong panoong magpakita at tungin lagwasay. Gustong takong ako na lang ang makiksulti niya. O mangutanag kung nasa napit sa syudad pagpuyo si Laura. Totoo. Nga naman, sir. Mahibong ko niya na eh. Kung makakita siya na ako, makalatag sigang niyang mga mata. Mahadlok. O niya, makuyapan. Kahadlukan mo ko na ikong dakway. Ha? Ayo, pastilan. Dili, oy. Igwapo ni mo si Jeff, ha? Kon, babae ang pasultiyon sa imong pagkalalaki, charming og dagway. Laki og barog. Gwapo. Basta kay daghan pang mga babaeng mapandol ni mo, Sir Jeff. Hey, parison kayo mo atong Laura. Pero, usaon naman sa blage kung makitan kang mamdayan. O may bawaan nga, nagpangita kagihapon ni atong babayhana. Bahala na, Liberto. Basta kitumanon ko gid ang nias hunahunag kasing-kasing. Sir Jeff. Uy, mau ba din ay nahitabo, Laura? O Aki. Ang katapusang panginabuhi nga mo ay mao na lang untay bugto makatabang ka na ako sa akong anak. Ingon man sa mga tao ditong dapita nga nag-ilaid sa kalisod. Nahisama sa gihugpaan sa dakong tangan. Unsaon naman ang namo ini karon? Maumba? Maumikit ang tanan ni mo, Laura. Konpirme ko ni mong paliparan. Nagkinahanglan ko sa imong tabang. Ha? Unsa ganito, Laura? Nagkinahanglan ko sa imong tabang. Ha? Yes. Sure.
Mudawat ka na ba sa kitanyag ko na mo nga magkorporasyon tang duha sa negosyo? Sa ako negosyo nga shipping lines? Sige na, Laura, sige na. Pero sa sunod, dawaton mo na ang akong kukma. Dili. Unsa? Oh, ingon gud ka. Nagkinahanglan ka sa akong tabang. Oo, nagkinahanglan ko sa imong panabang. Oh, unsa man daing tabang nga ang gusto mo? Sige, sultihin ko. Di ko gustong magkalisod-lisod pag-ayong akong anak, si Francil. Siya nga akong ikabalak-an. Oo, sige, unsa man lagi na, ha? Kay ihatag ko nimo ang imong gusto. Sige na, Laura, sultihin ko. Gusto kong motrabaho sa gipanag-iya mong shipping line. Mo trabaho ka? Ngano dili mo man lang dawaton ang akong gitanyag nimo? Dugay ko nagpaabot nga dawaton mo kini. Wa ko'y katungod na mudawat na ng mong tanyag. O usap-asap, gusto kong haguan o patuan sa kong simot ang kwarta nga mo'y akong igasto. Laura? Kokon. Kung dili ka mudawat na ko isip mong trabahante, sagdi na lang. Mga-apply ko sa lain. Magamit ko nga akong kurso kaniadto. Ang kurso kong business and management. Ayaw. Haari ka na lang trabaho sa atong shipping lines. Oh, Okay. sa akong shipping line. Sige. Sugod na yun, ugma. Salamat. Day, mahimong amo ni mo si Aki, Day Laura. Oo niya, nisugot di ay siya. Unang tirang, wa na ko'y laing nauna-hunaan nang kung mga apply pa ko sa laing nga kumpanya. Basin og mga langay pa. Dugay kong matawagan ug unsa pay atong makonsumo. Day, Kinilang una, gidawat pa lang unta ni mo, Day. Nga mahimo kang tag-iyag mga barko. dili ko. Kung dawaton ko kana, dunay bugti ng gipaabot si Aki. Ug naibahaw ka gyud. Nga wa ko mahigugman niya. Si James palagihapon ng tirang ang akong bana. Siya pagihapon ang nanag-iya sa akong kasing-kasing. Mao ni ang bahay nga. Yung gipuyan ni Laura. Oh, sir. Mama na inimutang sa address. Nara ang number sa kito. Sir? Ano man ka, sir? Mikisdo mong ko ng imong panagway. Roberto, Sir Jeff? dili ko siya makitaan din eh. Tanawa. Nasunog ang iyang gipuyan. Asa ko man pangitaas si Laura. Asa man. Uy! Hala, sir. Kauwan nun sa Jeff. Tana mo sa kayo na tabalik sa auto, sir, na kayo mapundakan niya, tas uwan din, he. Oy! Na, mihilak mangkog ka, Sir Jeff. Ngano di ay? Ngano nihilak ka, sir? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!